diya. Uy, tara! Sara na. Tulaw ta. Oh. Labay lata ba? Tago-tago ba? Dili ko, di ako. Suman. Kuya ron. Sige mga kasapan din eh. Kasapan lagi. Kami ni bahala anay mong kuya. Lagi ko, bahala yung kuya. Pag paabot si kuya, ginaganay mo kalit. Taka, kuyaw na to yung kuya nga magdular, takadali. Musugot lagi na kay kami man mong kauban. Yan, lagi ko. Tawa-tawa man karon diya alas 3 na sa hapon, human namang ting paniutol. Yung kuya natulog na to karon. Marama kay to. Patik ati ro tog tulog pag tan-aw niya nga wala ko. Paso ning ko ato. Kami na lagi bahala istorya nagmaabot ay mong kuya dito. Mo gani kung kay salig sa mua. Ako jud kay salig sa inyo kay pag abot ni kuya, magdinaganay di mong duha. Dili man, pag abot ni mong kuya, di ba Lin? Sinyasan ra na to siya para makauli pug ka. Makasibat ka O ba? para dita mabunanlan ba? Sinyasan, igura mulurat ng mga mata ninyo pag abot na nasa likod si kuya. Ikaw, bahala ka. Kita na duwa to eh. Ay, bala Kaya mo kuyog. Uy, uy! Sige, apil na lang ko, Bi! Kaya ama, wala ni malaya siya, abala. Sige, mabal ritso. Okay na, para dali na po kayong humpiang ba? Humpiang mayayang, makulog, mahayang. Abal. Yata. Di ba tayo may bulag mo eh? Bago tamanagan mo tago. Ay, labay. Punita na dito. Punita na dito. Atayaw, matao, gilabay man daw, pag kita kabantay gani. Diri na kumutago, kita nga, biya kito dito nga kita. Asam sila nanagan, bay. Taon ako, bay. Murag, isar to sila kitaguan ba? Siya arog makitaan pa kung jib-jib diri nga dako kang punuan sagya kung gitaguan. Asam sila nanago, bay. Suway, gipangitao na ito nila, oy. Ay! Agod kayo ba? Oy! Oy! Okay! Sana, Oy, ako na pilo oy. Iko naman nalit. Sige. Sa magaling, kisipa man mo, nawa na piko na noon, mura pa yung lata na to. Pwede pa manggunigod basta mo tindog pa. Oh, sige na. Punita dito. Ano na, matawag, gilapay, mandayon mo. Aron, di ba kita sa kuaron? Kata dari sa mangga. Ba, may lata nun, skaran, nagulid ba? Nakahan ako pangita si Sikoy, no? Kasi kaya ito makitaan. Bakit? Kuya ka. Asa na ka? Uy! Sikoy! Oh, no! Lanoy! Ate ka sana! Uy, gilapay! Mani mo doy! Grabe, di ka sana! Mani mo koy! Uy, mamang gilapay yung kahoy! Grabe, dali! Ara na kay! Yasoy, nawala! Mandayon ba eh? Gilapay na! Hindi ka diyan eh! Ino, diri ka tago ba? Masigo! Ito diyan mo din mo ita masigo diya! Ano gamay ko no? Pagdali ba kayo mo? Ay maayo ko. Dila gina. Ay maayo ko manguli ta. Muli! Manguli ta. Sige! Ay, ako na siya mo. Muli ta ta! Pupuntagan ang iya. Hindi na niya. Hindi na maumuang niya. Ulit! Grabe, awesome sila nanago ba eh? Tripan ko to nila ba? Wow! Wala ba eh? Awesome sila ba? Awesome sila ba eh? Hapon na lang ba? Wala di hapon nga ko sila nagitan. Eh, klaro na sila Jikoy eh. Sabihin, wala pa yun sila. Asa mo sila eh? Kasan mo kaya bata eh? Wapo yaya ko ako silko. Hey! Gani. Wapod po akong pana no. Wow! Uy, Dung! Wala mo ni uli ng Jikoy? Wala na ba? Asa ko to sila nanago, no? Kasi naman nagitaan ba? Dua ka lalaki, ni Agi dre. Kinsa man si Jikoy og si Uled? Balik-balik man ka, eh. Inagag si Jikoy si Ulid, no? Ay! Ulit na! Bitaw ni Agi bitaw padung uli. Nga, nanguli na di ay. Ate ka sana ka na yung uli, no? Wag ko kabalo sila Jikoy ba? Nailag! Ludag na ako, oy. Tantay na kasi sila sunod yun.